Aniya na ang mga dagkong balita sa Balitang Bisdak karong Martes. Dakong sawa nakaiskapo sa tangkal sa San Fernando. Mga otoridad adunay pahimangno. Pipila ka patigayon sa Lapu-Lapu City nasutang direktang milabay og mantika sa drainage. 200 million pesos nga gahin alang sa pasigarbo sa Sugbo gamiton sa laing katuyuan. Ug komunidad sa Limasawa gitudluan og pot replica painting ug baybayin lettering training. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Maayong hapon, ako si Cecil Kibod Castro. Mipahimangno ang Provincial Veterinary Office sa mga tao, ilabi na sa mga bata sa Barangay Magsiko, lungsod sa San Fernando, nga dili magpasaya-saya, human makabuhi ang usa ka sawa o reticulated python. Sayranta ang detalye sa report ni Alan Domingo. Kini ang video sa sawa o reticulated python. Sawa pa makaikyas gikan sa sulod sa iyang halwa sa Magsiko, lungsod sa San Fernando. Apan nakugang na lang ang matag iya sa bitin dihang na diskubrihan nila nga wa na sulod ang halwa sa sawa nga ginganlan nila og snake yan. Tungod kay wa na nila kita, nagpakitabang ang tag-iya sa social media aron makitaan kini uban sa hangyo nga dili pasipad-an ang ilang binuhing sawa dungan sa pagtanyag og reward sa makakita nini. Napulo na katuig gialimahan sa tag-iya ang nasong sawa og dinhi sa tangkal nagdako ug gibana-banang adunay usa ka gatos ka kilo ang gibugaton ug aduna usay 16 feet ang gitas-on ug 12 pulgadas ang iyahang diameter. Baog din kabilyaha anak man oh. Bright jud siya kap kanang konsyal bright kaysa kay ano. Naamo si dog manok diri. Kaon siya nalunom. Kaon gyud na siya. Nakaabot sa Provincial Veterinarian ang nahitabo og gibati kini og kabalaka tungod sa posibleng peligro nga mahitabo. Giulagway ni Dr. Mary Rose Bincoy nga bisan og binuhi o anad sa iyang tag-iya ang sawa apan delikado gihapon kini tungod sa iyang kinaiya nga mulikos og mutukob sa iyang target. Kung naay pa mga bata, i-inform na ng mga bata nga dili sa maglakaw-lakaw kay mo kuan pa na siya, mo constrict. Muli ko, so, ug naay dako man to. So, ug naay batang gamay niya, naglaglag kay nagdulas daplin. Yes, oo, labi nag-hungry siya. Gipasabot ni Dr. Bincoy nga posibleng gigutom ang bitin maong miikyas kini sa iyang halwa o bakaha nang wag o nangita og kamate niini. Either breeding age na niya or kanang gigutom. Balik ko siya sa iya ang natural habitat or sa iya ang natural instinct nga mangita gyud siya og kanang food. Samtang gimanduan sa provincial administrator ang provincial vet nga makig-alayon dayon sa DNR alang sa dinalian nga pagdakop ug balik sa sawa alang sa kaluwasan niini ug sa mga tawo nga anaa sa palibot. Ang naagyoy kapasidad paghandle ana ang DNR. So orderan nato karon ang atong kaning veterinary head nga mo-coordinate siya sa DNR aron nga ila dayon ang madakop. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Dakong sawa nakapaukay sa mga residente sa Plaza Housing, Barangay Busay, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang problema sa Dili siya. Nakuratan ug nahadlok ang mga mulupyo sa lugar dihang ilang nakita ang dakong sawa kaganihang udto. Gitukob ug gipatay niini ang usa ka iring sa dapit. Tungod sa ilang nakita, nagtinabangay ang mga kalalakian aron ma-rescue ang dakong sawa. Apan matud sa post ni Busay Barangay Captain Yudi Sanchez, nakaiskapo ug wala na makita ang dakong sawa. Nobyembre sa miaging tuig dihang nakitaan ang dakong sawa sud mismo sa usa ka panimay sa Barangay Busay. Wala pa matino kung ang nakitaan ni atong miaging tuig ug ang nakita karong adlaw susama ra nga sawa. 3-minute policy sa pagpanakop sa mga traffic violators giimplementar sa Mandawi City. Unsay buot ipasabot niini. Atong sayran sa live report ni Nico Sereno. Nico?
Yeses matud sa labaw sa Traffic Enforcement Agency of Mandawi para kini sila mga enforcers nga dunay madakpan nga mga traffic violators. Dili kuno angayang langan-langanon ang pag-issue sa citation ticket. Giseminar sa ilang opisina ang mga bagong traffic enforcers sa Mandawi. Ikaduhang batch kini sa mga field personnel nga gikinahanglang mo paubos sa komprehensibo nga 3-day lecture una pa sila ma-deploy sa kadalanan. Gitudlo ang mga kasayuran kabahin sa trabaho, tahas nila sa pagpanakop og mga violators ug estado sa kadalanan. Dwindling road space. Unsay buot pasabot sa dwindling road space, nagkadaghan ang aluang sakyanan. Ang mga bagong enforcers na hire sa bagong administrasyon. Unsay padagan nato sa Mandawi nga traffic management kinahanglan inigawas nila as new traffic personnel. Mao sa gina ilahang ma-implement and gitagaan nato sila og kanang mga background unsay mga scenarios ba unsay mga most likely nga mahitabo no sa field. Usa sa gi-highlight sa team head ang 3-minute policy kung dunay masita nga mga traffic violators. Buot pasabot kung napara na ang motorista, maka-issue na dayon ang enforcer og citation ticket sud sa mga 3 ngadto sa 5 minutos. Og dili na ipalangan pa kay posibleng duna kunoy sabot-sabot nga mahitabo. Kinahanglan kanang imong isyuhan nga kay once mo dugay ka ana mo extend ka longer than that nanay negotiation nga nahitabo which is dili na nako gusto mahitab makuan ba kay diha na mo arise ang kanang mga pagduda. Agig reaksyon sa palisiya matud sa pipila nga among na istorya. Okay. Kay mas likay sa kurakot-kurakot ang mga enforcer. Kay kasagaran ra ba ing ana hatag-hatag lang. May na inana kung kuan. Pero kung kuan po depende mo sa mga kuan ko sa mga isiwan gud. Dili man gud tanan nga na enforcer pareha ko nahuna. Na may uban nga mudawat na pay uban di. Naagya po na sa Purno sir eh. Naagya po tanaw nimo? Naagya po na sir. Moana lo sir nga atos unahan lang. Apan bahad sa hepe sa team. Sagad gyud nga kuan gyud ang traffic personnel duol kay na siya sa kuan kanang murag kuan kay ba kanang prone kay sa kuan ba ingon ana ba bribe ba. So mao na akong gi-warning sa ilaha nga dili lagi unta mo abot sa ingon ana. Ses gidugang niining head sa team. Nagdepende sab kini sa sirkumstansya ang mahitabo kay duna ra ba kunoy uban nga mga motorista, mga drivers maglangan-langan sa paghatag sa ilang lisensya og daw makiglalis pa sa mga enforcers kung sila dakpon. Sa ingon ani nga mga sitwasyon mamahimo sab kuno nga ang involved nga enforcer katong nanakop sa motorista mamahimo sab siya nga mutawag og backup sa makauban aron mo pa mo eksplikar ngadto sa motorista og mausay mo implementar sa violation og sa balaod. Ses? Dagang salamat, Nico Sereno. Naisyuhan og citation ticket sa City Environment and Natural Resources ang unom ka mga patigayon sa Barangay Basak, Lapu-Lapu City, human masuta nga adunay gihimong illegal tapping ngadto sa drainage system sa Dakbayan. Si Luan Mirundina sa report. Ning padayon nga gihimong desilting o declogging sa mga personnel sa City Engineering Office sa drainage line sa Barangay Basak kaganihang buntag, dugang mga patigayon ang nadiskubrihang illegal nga mitap sa drainage line sa dapit. Kini naglakip sa usa ka laundry shop, 2 ka eatery kun kananan ug 2 ka residential area. Gipang-isyuhan sila sa City Environment and Natural Resources Office og citation tickets ug gipamulta og tag 3,000 pesos. Trabahante lang ning usa ka eatery ang naabtan sa RTV Balitang Bisdak busa wa makuhai og habig ang tagihan niini. Samtang matod ni City Engineer Perla Amar, muduso usab sila og report ngadto sa Mayor's Office aron masusi usab ang ilang compliance sa mga rekisito sa business permit. Gipasabot ni Engineer Amar nga sa pagkakaron walay giaprobahan nga tapping sa drainage system kay padayon pa ang pagtrabaho sa drainage line ug outfall sa Barangay Basak. It's a responsibility na sa ato ang mga establishments to have their own jud nga mga detention ponds no para sa ilang mga wastewater, and then part ana is expenses sa nila nga ila nang ipahabwa, not nga ila nang itap sa ato ang drainage line. Dugang ni Engineer Amar, gawas sa mga basura ug nabagtok nga mga sebo nga nakaklag sa drainage line, nakababag usab
Ang mga linya sa tubig nga mismong nasaksihan usab ni Congressman Junard Ahongtian kinsa nangu sa inspection karong adlaw. Ko manawagan ko sa mga tag-iya niining pipe nga naa gibutang sa ato ang ilawom sa atong drainage nga ilaning ibalhin. Tagaan na to sila og 5 ka adlaw sa pagbalhin niini or else mapugusta og putol sa ilang PVC kining pipe nila. Samtang may mando ang city engineer sa iyang mga personnel nga makadiskubre og illegal tapping sa drainage. Uban nga mga nalabyan na gud namo, automatically ako instruction sa akong mga tawo, seal it off gyud. Kahinumduman ni atong Hulyo 16, lakip ang Lapu-Lapu City sa mga nakasinati og halapad nga pagbaha dihang nibunok ang kusog nga uwan tungod sa hanging habagat. Ang pagpasagad og labay sa mga basura ug illegal tapping sa drainage ang nakita sa lokal nga kagamhanan nga hinungdan sa naasoy pagbaha. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Wala na jud ang pasigarbo sa Subo nga moy usa sa highlight sa 456 founding anniversary sa lalawigan sa Subo. Sayranta ang detalye niini sa report ni Alan Domingo. Nagkahanay na ang tanan alang sa pagsaulog sa ika-456 founding anniversary sa lalawigan sa Sugbo sa sunod buwan. Final na gyud, wala na ang pasigarbo sa Sugbo ato sa ika-456 founding anniversary sa lalawigan. Kining gipahibaw ni Provincial Administrator Attorney Ace Durano. Diin, matud pa, gamiton ang pundo nga 200 million pesos alang sa dugang pang mga proyekto ilabi na sa pag-reactivate sa Provincial Tourism Council. Giklaro ni Attorney Ace Durano ang Provincial Administrator nga ang naandan nga gahinini sa gisundan nga administrasyon nga 200 million pesos gamiton alang sa pagpalambo sa turismo. Nakalatag na ang tanan programa o giragdang ipresentar mismo ni Governor Pamela Baricuatro ngadto sa Provincial Tourism Council nga gi-reactivate karon. Gidugang ni Attorney Durano nga mihagba og 18% ang turismo sa lalawigan Sugbo kay nalupigan sa mga dapit sa mga silingang nasod. Kaning pasigarbo funds gamiton sa upat ka areas. Primero, cultural activities, ikaduha will be facilities improvement, tourism frontliners training, international and domestic tourism promotion. Samtang, gipahibaw sab sa Provincial Administrator nga patas na ang insentibong madawat sa mga kawani sa Kapitolyo. Kung usa ang madawat sa mga regular employees, ingon usab ni ana ang madawat nga bugas sa mga job order personnel nga maoy gimbutan sa gobernador. Sa una kuno na ang mga panghatag nga bugas nya mga JO kuno 10 kilos ra ang ihatag nya mga regular 25. So niingon sa gov nga patas tanan. Magpadayon usab ang Agri-Fair sa Kapitolyo diin makapaninda sa ilang mga produkto ang mga mag-uuma sa kalungsuran sa lalawigan sa Sugbo atol sa founding anniversary sa lalawigan sa Sugbo. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Patay ang usa ka 75 anyos nga babay human gidunggab sa makadagang higayon sud sa iyang panimay sa Sitio Talatala, Barangay Napakaw, Siaton, Negros Oriental. Usa sa gitanaw nga motibo sa krimen ang kawat. Matod sa Siaton Police, aduna na sila'y person of interest. Apan wala una sila mohatag og detalye. Sa investigasyon, nasayran nga nag-inusara ang biktima dihang gihimo ang krimen kay milakaw ang bana ni ini samtang wala usab dito ang iyang apo. Ug matod sa pamilya sa biktima, naanda na ni ini nga magtipig og kwarta. Apan dili pa matino kung pila ang kantidad nga gidagit sa sospek. Pag ako dito nakakayag man ang ilahang kampo, makikita na mo kung posible ba ning pagtungkab. Pero wala po lagi po sila ma-determine nga amount kung gikawatan ba yun. Duha ang nakalas sa duha ka managlahing disgrasya sa dakbayan sa Sugbo. Unang nadisgrasya ang 24 anyos nga Indian national nga nagmaneho sa motorsiklo sa may Governor M. Cuenco flyover sa Barangay Banilad ning dakbayan sa Sugbo. Gilang biktima sa higala ra usab niya nga Indian national. Human way nakit-an ang kapulisan nga driver's license sa biktima.
Sa pakisusi sa kapulisan, gibutyag sa higala sa maong biktima nga nagsunod sila sa pagpadagan sa motorsiklo ug nag-una ang biktima nga kusog nakapadagan. Sa pag-abot sa lugar, nakita na lang ang biktima nga nagkadugo na ug natumba na ang motor niini sa tiilan sa flyover. Nasuta nga nadasmag kini sa gutter sa flyover samtang patay usab nga nada sa tambalanan ang 79 anyos nga babay nga milabang sa Archbishop Reyes Avenue ning Dakbayan sa Subo. Ang driver sa motorsiklo kinsa padung siyang trabaho ang mibutyag sa kapulisan nga wa siya makabantay nga adunay milabang. Gidali paunta pagda sa tambalanan ang biktima apan nakabsan gayud sa iyang kinabuhi. Gipusil patay ang usa ka 45 anyos nga lalaki sud sa giabangan niyang lawak sa barangay Biasong, Dakbayan sa Talisay. Nahitabo kini pasado alas 11 kagabi. Apan na-report sa Talisay City Police Office pasado alas 12 na sa tungang gabi. Ang biktima na ila nga si Ricard Ramas mulupyo sa barangay Ermita ning Dakbayan sa Subo. Apan bag-o lang bibalhin sa Dakbayan sa Talisay. Giingong gisud sa upat ka mga sospek ang biktima sa iyang lawak ug didto gipusil patay. Gibutyag ni Police Lieutenant Colonel Mayla Maramag, hepe sa kapulisan sa Talisay, nga nalambigit sa iligal nga drogas ang biktima ug nagsud gawas na sa bilangguan. Lakip sa motibo nga gitanaw nga giunay kini sa pagpatay sa mga tawo nga iyang gikaatraso. Aduna nay mga persons of interest ang kapulisan. 1 month pa lang siya nga nag-abang diri sa Talisay. So we believe nga nagtago ni siya diri na ay atraso didto, nitago diri nga nahibaw-an kung asa ang iyang whereabouts sa iyang kontra. Sa tinguha nga dili malubong sa limot ang katahom ug kultura sa kabilin sa isla sa Limasawa sa Southern Leyte, nagpahigayon og 5 ka adlaw nga cultural activity ang provincial government sa Southern Leyte ug Limasawa LGU. Kaabag ang Provincial Culture and Arts Council sa maong kalihukan. Gitudluan ang mga partisipante sa pagdibuho sa nabantog nga Limasawa Pot. Gibansay usab sila sa pagsuwat ug baybayin ang kinaraang pamaagi sa pagsuwat sa wala pa miabot ang mga katsila sa nasod. Milanat ang kalihukan ni atong July 15 hangtod July 19 nga gisalmutan sa Kabatanunan. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Composite team sa tulo ka mga departamento sa Mandaue nagplano na sa himuon nilang lakang sa mga business establishments nga hiniusa nilang inspeksyonon. Ano ang report ni Nico Sereno? Busy ang mga personnel sa Business Permit and Licensing Office kon BPLO sa Mandaue City sa inspection nga gihimo sa mga establishmento. Gihimo kini aron masusi ang permit ug mga papeles sa mga negosyo ug kung natuman ba ang mga palisiya sa syudad. Gawas ni ining regular inspection nga gihimo sa maong opisina, laing hugna sa pag-inspeksyon ang ilusad sab sa uban pang mga negosyo ug mga buildings sa syudad. Subay kini sa pagsusi kung may mga kalapasan ba nga nahimo ug nag-operate og illegal. Una nang naka-issue og executive order si Mayor Jonky Owano sa hiniusang inspection sa mga negosyo ug establishmento sa syudad. Ang composite team langkuban sa taga BPLO, City Assessor's Office ug Office of the Building Official kun OBO. Nahimo sang joint inspection team also with the main goal of increasing the revenue collection kaysa assessor for kaning real property taxes. Sa amoa is on the building and sa katong OBO is of course sa ila pong mga compliance. Sa pagkakaron, naghanay na ang maong mga opisina sa Buluhaton aron kasugda ng inspection ug mahiusa ang ilang mga efforts. Nag-inventory sa mga identified nga types of businesses and buildings that we will be otherwise bisag asa lang. Nata identified nga line of nata identified nga unsa ang atong i-prioritize. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Nahimo ng usa ka bagyo ang usa sa mga low pressure area nga naa karon sa Philippine Area of Responsibility.
Katapusang nabantayan sa pag-asa ang bagyo sa gilayon nga 1,140 kilometers sa sidlakang bahin sa Central Luzon. Samtang ang usa pa ka LPA nahimutang mga 370 kilometers sa sidlakang bahin sa Kalayan, Cagayan. Padayong nakaapekto sa dautan nga panahon ang pagpasulabi sa habagat nga hinungdan sa pag-uwan-uwan sa halos tanang dapit sa nasud. Subay usab sa kasayuran sa Metro Weather, adunay kahigayunan nga uwanon ang halos tanang dapit sa Samar ug Leyte provinces. Ingon man sa mga dapit sa Cebu ug Bohol. Posible usab nga uwanon ang uban pang mga dapit sa nasud. Encantadia inspired ang tema sa intramurals sa usa ka tunghaan sa Hinatilan, Cebu. Sama sa mga sangre, gusto nilang masayran ang talagsaong abilidad sa ilang mga tinunan. Ano ang report ni Mark Reggie Abella? Dili lang ang mga sangre ang naghupot sa mga brilyante sa Encantadia kay anyay usa ka tunghaan sa Hinatilan usab nga nagtigi gamit alang tagsa-tagsa ka mga brilyante. Nalingaw ang matag tinunan sa Giwanon National High School atol silang intramural sa nalabaing tuig. Matag grade level may representar sa brilyante sa yuta, hangin, tubig ug kayo. Nagtigi sila sa lain-laing mga paugdat sa kusog. Sa temang Unity and Sportsmanship, Building Character, Shaping One's Dream, tinguha sa tunghaan nga makadiskubre og talento sa mga tinunan. Matud ni Teacher Vina Bailoses nga sama sa mga sangre, adunay tagsa-tagsa ka mga abilidad nga ilang mga tinunan nga buot nilang masayran. Avisala Eshma mga kapuso, mapasalamaton ang Encantadia sa padayong suporta sa mga kapuso nga kanunay nga nagsubay sa maong serye. Dayag kini human makakuha og 10.1 nga rating gahapon July 21 base sa Nutan People's Rating. Karong gabi, samtang nagkakusgan si Tera nga anaa sa kalibutan sa mga tao, naghari usab ang gahom ni Mitina sa Encantadia. Si Tera na bakaha ang sangre nga mopildi ni Mitina. Kana ang dungan tang sayran karong gabi sa Encantadia Chronicle Sangre alas 8 sa gabi pagkahuman sa 24 oras. Kauban si Rod Prado, Mark Reggie Abella. Balitang Bisdak. Nagpakita sa ilang kahibaw o kaantigo ang mga tinunan sa elementary ug high school sa mga pampublikong tunghaan sa Lapu-Lapu City sa angayang buhaton panahon sa emerhensya. Subay ning pagtimaan sa National Disaster Resilience Month, nagpahigayon na usab og DRR Olympics ang Lapu-Lapu City DepEd Division ug City Disaster Risk Reduction and Management Office. Diin nagtigi ang mga tinunan sa high school sa basic firefighting, first aid relay, water bucket relay, DRR quiz bee ug poster making contest. Samtang ang mga tinunan sa elementary nagtigi usab sa water dipper relay, emergency cooking, slogan making contest ug board games. Ang mga gideklarar nga mga mananaog mukumpit na usab karong Sabado, July 26 alang sa Regional DRR Olympics. Matud ni Elena Berami, DRRM Project Development Officer sa DepEd Lapu-Lapu City Division, nga tumong ning maong kalihukan ang pagsilsil sa hunahuna sa mga tinunan sa value of safety nga makamao sila sa mga angayang buhaton kuno galing adunay mga emerhensya o risgo nga masugatan. Like kaning sa tunog, ditudloan na to sila nga pwede ang tubig makapalong sa kanang immediate makapalong sa kanang ginagmay nga sunog, but then naapoy knowledge input ma'am kay linaw man kinsa ang ato ang kontakon if ever nga mauni siya ang mga hazards o risgo nga naa sa palibot. One-stop shop alang sa pag-renew o pagrehistro sa mga motorbangka sa Cordova, Lapu-Lapu City o Ulango Island, gipahigayon sa gym sa lungsod sa Cordova. Atol sa maong kalihukan, gipaubos usab sa modified basic safety training, boat handling and safe navigation ug engine operation and maintenance ang tanang mga boat captain ug motorman. Matud ni Mark Raymond Cinco, Shipping Operations Specialist sa Marina 7, nga mahinungdanon gayud nga maparehistro ang tanang mga motorbangka. Busa ang Marina na ang mipaduol silang serbisyo aron maaghat gayud ang tanang nanag-iya og mga motorbangka nga moparehistro ug mulukat og safety certificate. Ma-train sila kung saan pag-handle sa mga pasahero. Tapos katong about sa boat, kung rehistrado siya, masubay gyud nato nga ang paghimo o paggama sa gani sa mga bangka is in accordance sa standard sa marina nga kuad. Dili lang siya kanang mahimo lang sa maghimo, so dapat gi-inspection siya kung kuan ba maayo bang pagkahimo sa motor bangka. Kasaysayan ug mga hagit sa pagdumala sa BARM gibida sa dokumentaryo nga The Transition: An Inside Look at the Bangsamoro Peace Process.
Naghisgot kini sa unom ka tuig nga transition period sa BARM gikan sa pag-umol sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao kun BARM niadtong tuig 2019. Tinguha sa Bangsamoro Information Office nga malantaw sa laing lugar ang ilang dokumentaryo aron mas masabtan ang ilang kasaysayan ug paagi sa gobyerno. Ayan, ma-turnover na karong Disyembre ang 100 units sa 5 kaandanang tenement housing complex sa Barangay Kalawisan, Lapu-Lapu City. Kini ang gibutyag ni Lapu-Lapu City Mayor Cindy King-Chan. Human nakapahigayon og site inspection ug nahinabi ang kontraktor sa proyekto. Nahuman na ang unang 4 kaandana ug gisugdan na pagtrabaho ang ikalimang andana. Samtang ang laing 100 units nga pabarugon gihapon sa 5 kaandanang building dila umang mahuman usab Marso sa sunod tuig. 218 million pesos ang contract price ni ini gamit ang pondo sa city government ug dili loan sa bangko matod sa mayor. Samtang gi-finalize na usab karon sa Local Housing Board ang listahan sa unang usa ka gatos ka mga beneficiary ni ini. Prioridad nga maka-avail ni ini kadtong mga pamilya nga apektado sa construction. Sa construction unya sa Coastal Road Highway gikan sa Barangay Paho paingon sa Barangay Ibo. Ug unsa toy maapektuhan og una sa atong projects mo'y ma-priority pod. Pero muna go through the process, but I already instructed na magsugod na gyud kay aron ig December humana identified na, we already applied for pag-ibig na loan ana, so para smooth sailing na by December. Kami ang GMA Regional TV palitang bisdak. Kinatibuk ang pwersa alang sa mas dakong misyon ug mas halapad nga pag-alagad sa nasod. Maayong hapon mga kapuso.